Unsay kalainan sa kamao ug sa bright. Bisin nagdahon pa no, parihara na duha. Pero ang kamao, meaning kamao siyang basketball, kamao siyang volleyball, kamao siyang English, kamao siyang math. Sagana sa kamao, okay ra silang mag-inusara sila. O wala siya problema, kinsay ang kauban, na ba siya kauban, or wa ba siya kauban. Kay kamao man siya. Samtang ang bright, para nako, dili tanang bright kamao. Mo nang tungod kay bright siya, kabalo siyang dili siya kamao sa tanan. So yung buhaton, makigkauban siya sa mga kamao. Masingso siya, tungod kay ang yung mga kauban mga kamao. Dili siya kinahanglan kamao sa tanan. Ang iyahalang, tapukon niya ang tanang kamao sa lain-lain na field. O sa unsang field, ang ganahan siya nga masingso. Kung sa math pa na yung mga Mike mo times, pero sa'yo, masayo itong answer. Samtang nga itong mga bright, bisag di siya ka ba mo times, na siya answer. Kung nakuha din mo kong explanation, unsa ka? Kamao pa o bright ka?